Laro kayo. Ay, sos ulak na mo. Uy, ano yun? Parang ulit ka mo. Paul. Higit na lang. Kung bisa lagi, hindi ka nabalik ng shadow. Maro gano'n mo. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. So, bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, Scene of the Crime Operative. Tara! Ay! Babaw lang kami lang. Alis. Ayun. Pareho no. Hello, pas-pas din. Babaw. Wala. Stop. Babaw lang. Ayaw. Tangin no? Paul, uy! Wala. Sa. Wah! Iwan. Takmangin, sautan ko. Isa, 2, 3.
Go! Le! Laro kayo. Laro kayo. What? Ah, ambos na siya. Yan. Hala. Ayalik. Kurto. Wah! Traigo, tre! Trata, uno. Tre. Traigo. Nice goal! Naman mo na, may kambas yung bigo ninyo. Oh, ayun. Makundang. Foul. Lalay. Ano ba? Ilan? Rea 4. Five. Naya lang. Sakit mo guys. Naya lang. Paso. Five plus ulit. Layo kayo. Malaya ba? Ay, sos ulak mo. Uy, ano gingon? Wala ko yung mo. Isa. Alam, ikaw sa'yo, jalan ka na. Jalan ka na. Wala. Resite. Luya. Cheer, cheer.
Oy, wala. Ayo, blaster leg. Bola. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ikut. Bola ating. Nag-oban. Nag-oban. Ingin nag-oban tulingan. Asli ito. Ayan. Oh, ito ang hero ito. Asli ito. Kan lang. Nice fight mo ito. Pila. Binit. Bubu. Salah isa. Lag ganito. Ikaw tayo, Karina. Seven. Ayaw, lag. Pasaw, ayaw. Lag, hindi pa ito. Lag, hindi pa ito. Ay, dito tayo. Ayun, lagi. Inyo lang. Aha. Foul. Uy, foul. Higit na lang. Mas bobo ang Karina. Ano bilang ang kaon. Destino. Yawo, imili dad. Ako sa hiro. Imili lagi. Ako sa hiro, bobo ora. Ba. Kadigas lagi daw. Kore. Jangan Karina lagi. Tekan, kenapa kan saya mystery shop tu? Yang mana tu shop. Kenapa kan sih? Maka anu begini keluar kalian. Kenapa yang Karina kan dok? Yang ini. Naik. Mabalik lagi Jo. First ini enggak tahu. Balik ang bisikleta kaya ini ka. Ang bisikleta ni ini mabalik sa sini. Okay, manaod din ini niya. Ni ini lang ginod na na. Ini pa. Pero may takbit din. Aga budo. Pero nasa niya ulti niya. Wala na shadow, mura na kung bisa lagi dito mabalik sa shadow. Maro ga mo. Eh, bay, sila ra ba